Kena yung style niya, bisa mapadog tas buwan ni pineka. Ya, dagang kek tae para may tao. Lah, grabe yung siliha eh. Muna ni sili karon sa mga gwapo. Sa mga choy, muna ni sili sa mga choy ron. Nag-order me daghan dito sa kwan kay nakalugsong man. Kapag may ubo may sipon. Magsipon ka. Napapoy siling demonyo o siling kulikot. O di apoy nalukot. Iwan sa mga choy! Nagdala kag balde, bro. Kasi basura. Kuyog mo skuha kay muha tagkagang. Di mo pas mo basta kari mong kuyog skuha. Bantay ka, bantay ka! Pariyan! Lagi! Ngastay ka! Oh mga choy! Diya sa mo kay munguha sa mikakang. Goodbye! Tomorrow! Good afternoon! Huwag ka na mga choy, nanata sa tong spot. Ato ni bubuwag bangagan. Kagan? What? Tara, Bubuwag bangag. buwag bangag. Huwag mga choy, kado ang bobo. Na Carlo, kahaso naman ang trabaho ni mo, Carlo. Huwag mga choy, kado ang bangag. Ay, kedua tayo. Kena yung style niya, bisa mapadog tas buwan ni pineka. Ya, dagang kek tae para may tao. Paminaw ginagawa na mapadog ito sa buwan pineka. Atonis kabit sihon. Hasol man na yung tabuan eh. Pas mo pare. Yan naman na yung madrod-log baka nga mag-iskabit siya tagbuhat pinikas ron. Kata sa ko na nangilarong ko, isermento. Law lagi sa lasal. Grabe bro. Upat pa kadupa tong isudlanan. Mo, ako po rin kagang, no? Di po ko magbanga kung kusarak dopa. Ay, pangatkat po dire. May baka nagkiwi-kiwi naman ko yan, han. Nagisiro rin mga dabong. Ito sa eksperimento. Kaya po sa eksperimento, bakwa usundang, may adara bundok. Ano sa punong kita ni buhat na pipinikas, ha? Saan naman tahan ni pre? Pulos mo lang wa nang inyo. Pas mo kita na. Sadi, dahil sa kitong ya. Gahe. Nay, usap pre. Manguli ta. Si Jawa sampan. Pinapaka ka, nabili kang yaw-yaw. May pa manguli ta. Nga magluto ta yung may pagluto ta yung munggos pre nya kuna nagbuad. May pa Bulinaw. May pa atay gutom na kay nampak. Kani belaka na po tamingon na pumatong tabo nga murag lubi. Danawa pila na kakawayanan na to na pagtasan. Wa pa busag-usa. Pas mo na puta pa dong ane, may pa manguli ta, magluto tag munggos. Pari sa buwan. Kana di natampas mo. So karon, padong kita pas man manguli ta, maglata tag munggos para di kita tampas mo. Luoy kay mapas mo ta. Magbasa aton tay. Lah, grabe yung siliha eh. Muna ni sili karon sa mga gwapo. Sa mga choy, muna ni sili sa mga choy ron. Nag-order me daghan dito sa kwan kay nakalugsong man. Kapag may ubo may sipon. Magsipon ka. Napapoy siling demonyo o siling kulikot. O di apoy nalukot. Diluwi ko na pre, bago ba ning nato na order? Tara. Tamis ga, Ilawi. Tamis? Ano? Ilawi, gamay lang. Tamis paminaw ni mo una ba na? Tamis gyud. Testingay ka, testingay ka. Ako din lang kumutesting kay tanan ang kung siling na kwan. Pulot ako na tilawan. Tanang klase na tamis na parat ay tapang ana. Kana nagkabaw ko sa paglas panglasa na. Tamis na. Nagduwa may tilaw na kin kapon. Tamis natin dalaw gamay. Okay, mucho. Tamis na naman lagi. Tamis guba lagi na. Ay, ay ko ninyo katilawan o kay nagtatanan kasi nga sili ako na nang natilawan. Gikan sa kulikot, gikan sa demonyo, sili espada o sa kanang kwan sa pangalan na labuyo. Tanan ako na natilawan hasta yawa. Demonyo. Mga demonyo mo dagko. Ay ko yung patilawan. Buhat ako papatay. Oy, Joy! Naglubok ang pagpatay. O kisa to day pambuwagan, o kisa to day kanan naglayang pambati, dire ra.
Dire mo sa pagkachoy. Tilae me choy. Puto lang kanan. Dili sa kinira. Ang sa kalte ka na, wa mo ka ba? Huwag pila nikbok. 101.70 agabok. Nagi ni kapin. Naagi kapin. Grabe. Pilaan tas babae pre. Grabe hanga. Hang nakita singot pre. Ade lagi kay hang parat gyud. Parat nga hang. Masa kay kuha na nano, marusitag ka ng tinabal nga. May pagka lansaw. Ang kira mga choy, magkukli sunod tayo lola itong mantika. Ang sa mga choy, ato na lola nga itong labas. Sunod ay mikos-mikos na nato kadali. Ang sa mga choy, lola nga itong sakol sa bungos. Par, dala, karne nose. Ang ay mikos-mikos. Ang sunod mga choy, idungan na po nga itong batamis, par. Yara par. Dala, ay mikos-mikos na nato kadali. Og sa to kanan mo ka bungos dirilla mo sa pagkachoy. Sunod mga toy, ato na ni ilunod ang atong monggos. Wala! Sunod atong mekos-mekos. Sunod mga toy, atong ilunod ang tunod, pre! Ang tunod, pre! Lunod! Good! Oh, kumana tong mekos-mekos ensan. Wow! Sunod pre, timplahe pre! Ato, salt boy. Wow! Atong mekos-mekos, sunod pre, ang bitin! Bitsin. Ato po nagbitsin pa yun. Upaw ta na pre! Ayaw na pagkuhan pre, mga upaw ta! Oh, mga choy! Humana! Oh, mga choy, okay na ni! Haon na bro! Haonon! Tara! Oh mga choy! Ingay na! Wow! Ay, nakuha nga sa silyo. Ikaw! Ah. Kabalik, kabalik! Sila, sila! Sila. Kabin ka. Kaget. Pabuk na, wait ka doon. Nabuti dayok mga choyo. Dayo kayo. Wapungin dayok mga choy. Pari sa gulat. Pari sa gayok. With chili. Wapo. Ato umigo. Ano, hang mo yun? Hang gede. Baron. Dara. Ligo. Yung tilawan ko niya. Iyas maayo. Nag-iya ko rin sa maayo. Gayok ay. Bubins. Loh. Waray ha? Ha? Vitamin lah. Dayok versus gua daw nagsangka. Oh. Terus parat. Dayo giyan ni Paiso. Gayok ko. Dayok ay sili. Dayok with sili no. Grabe mo taga oi. Dako. Grabe mo sokol pa. Anjan. Grabe. Uminor ra gamay oy. So. Jan. Kani gidong na kami singot mo na. Okay, maggrabe ah. Buti na mayo. Humok lagi. Gamuyon ra pre. Lumuyo lagi. So. Apple boss Clara kaya. Oh, mga toy! Pigit na! Wow! Shout out! Og shout out ko ni Maansel Kagalitan. Shout out! Og Likhayan Fan TV. Shout out! Og EG Biraw. Shout out! Og Goy Pahana. Shout out! Og Tito B. Shout out! Og Marvin Apig. Shout out! Og Ricky. Shout out! Og Tingar's Mother. Shout out!
Juby Diluy. Shout out! Og Christian Losiges Irabon. Shout out! Og Bisdak Entertainment. Shout out! Renswell TV. Shout out! Elesar Maestre. Shout out! Jimar Yurung. Shout out! Og Era Gregorio. Shout out! To kung lawa na. Trekings Yung Sun. Shout out! Jun M. Kitchen. Shout out! Og shoutout ko ni Salde Lubitania Gulisa. Oh, shout out ako ni Tia Arlene Deda og ni Noy Girom. Oy, shoutout. Wow! Sa wapa mo sa tao ano? Kumit lang mo gutro. Wow!